Hello guys, naa ko karon diri sa kakahuyan tapos nanguha unta og kahoy pero wala man ko nakit ang kahoy mao nang karon mag-share na lang ko ninyo mga kagabas no og usa ka sugilanon mahitungod sa usa ka babayi nga nangabit bitaw siya guys. Nangabit siya ang silingan. Karon dito sila maggabsanay sa naay suba. Inig kuan mo labay tong lalaki dito sa balay sa babayi padulong sa suba. Naa sila'y kuda nga usa ka kanta. Mo kanta karon ang lalaki iniglabay niya mo ingon siya nga pupunta ako sa ilog ikaw ay susunod mo to guys. Padayon og lakaw ang lalaki. Ang babae po ding sunod po siya. Sunod siya guys. Tapos pag abot dito sa suba dito sila nagginabsanay guys. Grabing gabas nila dito. Tapos pag uli naguna ang lalaki, una siya, hinglabay dito sila ang balay, tapos ang babae gasunod, nagdalag kahoy. Muna ang bana sa babae nalipay kaayo tungod kay iya ang asawa, buutan kuno kaayo kay tungod na alagi dalang kahoy. Ana ang bana nga, buutan na gigay niya ko ang asawa, mo na asawa dapat manguhag kahoy. Tapos sunod mga pila ka adlaw na pud guys. Hingbalik na pud ang kuan lalaki na pud hingagi na pud dito pag-agi niya sa balay pagtungod niya dito sa balay kanta na pud siya og pupunta ako sa ilog ikaw ay susunod mo to guys nga ang misunod na pud ang babae sunod na pud siya pag abot dito sa suba gabas na pud sila guys grabing gabas na dito tapos pag uli ang babae na pud naguna guys naguna siya karon nagdalag kahoy ang babae guys nagdala tapos ang lalaki hingsunod mao to kana ang nalipay na pud ang bana guys kay kuan naikahoy dala ang iya ang asawa perte kaayo kabutan nga asawa dili na suguon manguwag kahoy mao to kanang pagka naabtan og mga tulo ka adlaw guys hingagi na pud ang lalaki utron na pud guys kanta na pud siya pupunta ako sa ilog ikaw ay susunod. Tapos hingsunod guys, sunod na po ang babae. Pag abot dito sa suba, gabas na po sila guys, gabas na po. Hantod. Pagkahuman nila gabas, may uli tong kuan guys. Uli tong lalaki, hinglabay, siya ang naguna. Sunod ang babae na po guys, nagdalag kahoy. Daghan king kahoy. Karon kay muramag na pattern sa bana guys. Sukop ang bana. Asa kagikan? Miingon siya guys, ang babae nga nanguha lang daw kuno siya kahoy. Unsay nanguha kahoy? Hubo. Mo to guys, gipahubo. Pag humaghubo, dabdaban bitaw na guys sa iya ang bana. Grabing syagit sa asawa guys. Kay kuan mo to gidabdaban lagi. Karon pagkaugma kay hinglabay naman po ng lalaki guys. Kanta na po siya guys, pupunta ako sa ilog, ikaw ay susunod. King tubag bitaw ng babae guys, hindi ako susunod, bulbul ko ay sunog.